Yo, angay tabiyaan kay dili ta itsuraan, ug angay tabiyaan kay dili ta kwartahan, ug usa pa kita pa'y seryoso, kita pa'y binuangan. Ihap, ihap. Ihap largulya. Napulo. Siam. Dawat taon tu dawat kuno. Dawat. Dawat. Oh, dinay lang. Dini tao. Dini ulin, dini dung. Dung. Uban tao dito sa ulino. Dito ulin tabang dito sa ulino. Uban tao. Ikut. Uy, bali lagi na.
Ayaw pugni pa. Kumpiyansa. Tulingan ka? Kanan ko ba? Lawitan ba? Tulingan? Lawitan ba? Lawitan, jalan niyo. Kuan, tao hoy. Diri mo, diri mo. Pataw, pataw, pataw. Wato. Jan. Kuha ng pising. Kana pisi. Klarin. Iikot din dito, ka. Ikot sa pataw. Kanang pising mo matabang ng bira. Na. Oh. Ayaw. Bali diri sa. Ya. For all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Bila doon.